Ang pangutana na pod mga kaigsunan nga pareha ba og Dios si San Pedro og ang mga SDA nga member ni Ellen G. White? Ang tubag dili pareho. Dili pareho og Dios si San Pedro og Dios ang Dios sa mga SDA. Ngano man, ang Dios si San Pedro naghinlo sa hugang mananap. Apan ang Dios sa mga SDA wala kahinlo sa mga hugang mananap. Unya, ang Dios ni San Pedro diha sa buhat Jis 11 sa 15 nagpakita nga ang mga hugang mananap gikan sa langit o gidala balik sa langit. Mao nga ang Dios ni San Pedro o Dios natong mga Katoliko maura, pero ang Dios sa Sabrista o Dios ni San Pedro dili pareha. Kano man kay sa 15 Jis 15 sa kining buhat ang tingog mingon pag-usab ayaw isipa nga mahugaw ag bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. So, ginluan sa Dios ni San Pedro, apan sa SDA, wala maghinlo og hugaw mananap.